Aniya nasab kami o Ginoo. Malipayon nga nitambong sa imong piging. Malipayon o Ginoo nga nisulod sa imong balay ang puanan. Sa imong balay tigumanan Ginoo sa imong mga kanakan. O salamat kayo nga imo kami gipili nga mahimong imong mga kabanay. Nga gipili mo kami nga magadawat og eternal inheritance o God. Kapasayloan sa imong mga sala ug labaw sa tanang kaluwasan Ginoo diha ni Kristo Jesus. Salamat o Dios nga kami nakalabang sa 2014 o ganiya kami sa 2015. Ang among dakong tinguha amahan nga mas mutubo o mas mulambo kami isip mga Kristohanon, isip imong mga kaanakan nga Lord among ipasundayag, among ikaylap, among isulti, among isibya, among ipanghambog ang imong pagka-Diyos, imong pagkabuutan ug ang tanan imong ibuhat sa imong kinabuhi. Ang mga kausaban nga wala magagikan ka namo kundi sa gahom sa Espiritu Santo nga niya ka namo. Lord, aniya kami magapaminaw na sab sa imong mga balaan ng pulong o kini kinabuhi o kini mao ang Espiritu. Kini ang muhatag ka namong kabaskog sa matag adlaw-adlaw kaysa pan nga among kaunon. Kini ang pinaka-treasure namo Lord, pinaka-bahandi. Kaya kung wala ang imong pulong Ginoo, dili mausab ang among panghunahuna, dili mausab ang among panglantaw labaw sa tanan ang among klase sa pagkinabuhi. Ginoo, tabangin kami. Nga dili kami magsigig paminaw, kung dili makasabot gayud ang matag usa ka namo. Sa kadako sa imong gugma o sa imong tinguha nga mabag-o kami nga mahisama kami sa imong anak si Kristo Jesus. Ayaw tuguti o Ginoo nga magpabilin kami sa among pagkagahi ug ulo. Ayaw tuguti nga magpabilin kami sa among daang kinabuhi. Ayaw tuguti o Ginoo nga magbalik-balik kami sa among sala, kundi Ginoo mausab gayud kami nga mas muhayag kami, mas mulambo kami, mas magamit kami kanimo ug mas maka-influensya kami mga kalag sa kimayaan sa imong ngalan. Amahan, salamat kayo ug tanang duhong himaya ang ibalik kanimo in Jesus name. Amen. So nata sa continuation sa atong pagtuon sa 1 Corinto chapter 9 ug nga ang atong title is How Should We Live as Christians, most of all kung minister ta sa Ginoo. Unsa na to pagpuyo ang Kristohanon nga kinabuhi, especially kung nagministeryo ta. Nagministeryo ta is nag-share ta sa pulong sa Dios, naghimo ta Bible study, nag-praise and worship ba ta, nagtudlo pa ta sa mga kabataan, or ang atong kinabuhi mismo atong gihimong ministeryo para makit-an sa tanan nga ang Dios lagi nga atong gilagaran gamhanan ug buhi. Now last week naka-learn ta sa personal illustration sa kinabuhi ni Pablo nga ang iyang pagpakinabuhi ning kalibutan gyud sa ni pagkinabuhi self-denial. Sa to pa iyang gilimod, iyang gipatay, iyang gipadaplin ang iyang kaugalingon, ang iyang pagbati, ang iyang panghunahuna, ang iyang paglantaw, dili na may tungod sa iyang asa? Marago sa residente sa iyang kaugalingon. Ang iyang pagkinabuhi is about God. Ginoo, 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 Ginoo. Okay? So, nga naman, kay nagsunod o nagsubay naman siya ni Kristo Jesus. Labi na kay siya usa ka mamumuog worker siya sa Ginoo. Pero wa siya munong din ha. Ang iyang kinabuhi, nga iyang illustrate, iyang ipakita, wa siya munong, iyang gigamit ang usa ka athletics or ang usa ka kinabuhi sa athlete para iyang mapadala pagyud ngadto sa mga taga-Korinto ang punto nga iyang gidala ngadto kanila. Then kani mga taga-Korinto mga badlungon, kani mga taga-Korinto masupakan, kani mga taga-Korinto nagsige gihapon kinabuhi sa daan nilang kinabuhi, wa gyud silang motubo diha sa Ginoo nang samok kay sila nga church. Ganahan mo ana nga church? Samok. Ganahan mo ni ana nga sa inyong panimalay Christian naman ang tata, samok gyapon, gubot gyapon. Kay kita man unta ang magdala sa kahayag sa atong pamilya. Bisag asa ta mga opisina sa komunidad, kita ang mga asin o kahayag sa atong palibot. So kining mga tawhana sa Korinto, puno ra kay dinhi sa kaalam ay tungod sa Dios. Apan wala sila discipline
Wala sila disiplina nga ang ilang nadawat sa Ginoo ilang ikinabuhi. Parehara na sa mga tao ba nga sige nagkaon pero wa gyud ayo ang kinabuhi kay wa gyud ni gamita ang kusog nga nana niya. Sige lagakaon, pero ay agi sa iyang kinabuhi. So, si Pablo din nagpunto, kung ako ni-believe nga ang taga-Corinthian believers, ganahan siya nga makasabot sila nga ang saving relationship, sa ito pa ang pagkigrelasyon diha sa Ginoong Kristo Jesus, na kinahanglan og dako nga bayad. Please listen. Sa dihang dawato nimo si Kristo Jesus, dili lang kay patay na kasi mong kagalingon, kinahanglan ka kinabuhi na diha ni Kristo, mao na nga dako kay bayad. Unsa man imong kagalingon? Napakamatay si Kristo, correct? Para nato. Unsa may dapat nato buhaton? Magpakamatay sa alang kaniya. So ang atong gusto matuman, ang tao o sa isang tao ang ilang gusto matuman, dili, kung dili kang Kristo Jesus lamang. So mga na ang cause. Manang kinahanglan ka makibaw nga, kung musud ka nina nga relasyon, dako kay ka o itutong, dako kay kag bayran, dako kay kag himuon. So dili ka musud sa usa ka relasyon ni Kristo Jesus, nga waday nimo siya tagai og bili. Waday nimo siya higugmaa, waday nimo siya ampingi, waday nimo siya makita nga Dios gayud siya. Kay mura na siya og usa ka cellphone, kung pwede nimong paliton, unya kung di na kaganahan, imo na ilabay o butang sa daplin. Dili mo na si Kristo Jesus. Gamhanan siya nga Dios. Kilala na to siya tagaan sa tanang respeto o pasidungog o kugma. Dili siya pwede yama-yamaan. Dili siya pwede himuon nga muralag usa ka butang. So dinhi isip athlete na gitrain sa iyang kaugalingon. Ang athlete in short, kung i-train niya ang kagalingon, iyang i-train iyang kagalingon para makakat-on siya sa mga skills. Sa mga skills. Basketball, di man na natural na ito nga, kanang, bisa gani ang bata, kadako niya, di man siya natural nga, kibaw siya mulakaw. Correct? Ang bata, kailangan mo na siyang buhian, bahala na magtumba-tumba na siya, aron makat-on siya o lakaw. Pero di siya makat-on og lakaw, kung sige na ni mo kuguson. So, ang bata, ipermit yun na nimo buhian para makat-on na siya kabat, kay skills man na. O niya, kung magkabat-kabat na siya confidence yung kagalingon, mulakaw na siya. Nyagikan sa lakaw, sa man na siya, mudagan, muambak, daghan na nagbuhato, may nagkaw, ay, kapaitan ng pataa ka, kasi lihok ani. Kay na-discover man niya ang joy, ang kalipay nga, kaning tiila, kaning lawasa, makahimo bisan, unsa, mauna ang usa ka athlete. Nag-learn siya skills. Basketball player, kailangan kibawas lang mo shoot, kibawas lang mo dribble, kibawas lang mo pasa. Ang boxingero, kibawas lang manumbag. Ang runner, kibawas siya mo dagat, kaya ka pwede mo dagat. Nana siya mga skills nga, kani siya, ani dahil siya, para dili kayo wara-wara imong kamot, mas paspas ka, ang imong tiil, mas ani dahil siya, para kung kusog ka mo dagan, di ka pwede magdagan, kaya nana, kaya kagadagan na nana. Okay, so mga butang na mga igsunan, na kinanan kat-unan, mo na gitawag o skills. Giantiguhan ni mo. Ha? Kaantiguhan ni mo nga usa ka butang. So sa usa ka Christian, nakilala sa tag skills. Okay? Aron ta makadaog sa tentasyon, aron ta makadaog sa mga problema, ug dili ta daog-daogon sa problema o sa tentasyon. Kinahanglan ang usa ka athlete iyang usbon ang iyang kinabuhi. Mo sa nang usa ka Christian. Diha na ka ni Kristo bag-o ka nga tao. Ang daan nilabay na o kaniya na ang bag-o. So, bag-o makinaiyahan ang dapat na to buhaton. O mahimo lang na kung imo na i-training ang imong kaugalingon sa matag adlaw. Ayaw pag-expect nga mo practice kag kausal si basketball o volleyball. Unya human mo duwa dayon ka competition
nga walay mahitabo nimo nga maapian ka, mabunog ka, mamsapa ka. Na most of all, mauwawan ka, kaya nga naman, pildi man ka sa duwa. Kasi may ganahan mo duwa niya, pildi ka. Wala. Amen? So, muna nga, ang sakto nga training, mauna ang pagbuhat sa insakto para ang daan ako nga habit or kinaiyahan, dili na mo tunga. Sabota? Okay, so, manang makita na to sa atong study karon nga ang balang espiritu andam kanunay ready. Kita lang ang ready. Di ta ready patudlo. Di ta ready nga mo tugyan sa atong kagalingon. Di ta ready for anything. Kaya nga ato lang yun, ako nandan mo na ni. Inaani man jud ko. Di siya pwede. Inana ko sa una, ingan-ani na ko karon unsa man ko lahi na akong pamatasan, lahi na akong panglantaw sa kinabuhi tungod ni Kristo. So, ang pag-study nato karon mao ang pag-study sa nato sa self-discipline. Ina self-discipline. Tumatanan ko ninyo na, wala ron? Wow. Partiso na. Subdi na ang taon kay padawag na mo man ang January, alkansin na ta. Okay? Self-discipline, importante ni sa training, ma-physical man nga training, athlete man ka or dili, praise and worship man ka, gitarista man ka, asa ka dapita, bisan sa paglimpyo, kinahanglan ma-practice mo ang saktong mga pamaagi, nakay sistema, aron ang imong resulta sa imong agi, sa imong pagkatao, magkaingon sa, ano yun siya, no? Diba? Sa may ganahan ni mo nga, Lord, rasa na niyo? Sa may ganahan na sigig sa wayon? Isa ganahan sigig sa wayon? Pero ano magpasaway man sa ta? Uy, kita na dyan, nagdasa itong gabulingon na saway yung tanga naman, di man ta mo usab. Di man ta ganahan o bagko nga kinaiya, di man ta ganahan o insaktuhon ang atong kinaiyahan. So, kinsa may naghimos o kadaot sa imong gabulingon, ang tao nga nanaway o ikaw? Kinsa? Ako. Kaya anong di ko muusap sa akong pamaagi. Kung ganahan ta nga, pirmita i-praise, kanang pirmita daigon, niya, ma-inspire, ganahan, ko niya, ma-inspire ko niya. Tungod kayo nagpamuhat ka sa sakto. Kisa may ganahan din ni, maghiwi-hiwi gayapon. Kisa ganahan may sakto din ni. So ganahan na mong training. Maunay, hunahunaa. May naiyay, paita ni sura ni training, uy. Lisod kung wala ang Espiritu Santo. Lisod kung wala ni mong itugyan ang imong kawalingon diha sa Ginoo kay nuna bagoy mahimong PBA player kung sa ilang barangay pa nawa pa siya magpailang og coach. Yo, din ka bitch. Taas kay ko, dako kay ko. May kablibo no. Yang sa may background nimo bay duwa naka barangay bay wa palaro bay wa mag-PBA man ka. Di ka madawas PBA we. Kinahanglan magsugod ka sa pinaka-ubos. So, man ato istoryahan niya sa kuan. Kung kapilan ng kita ng istorya ani, nga ganahan ka mapataas, ikaw kinahanglan magpa-ubos. Yan, nagpa-ubos na ta. Wala pa ni hapon. Paubos lang ka diyot, pero permi mo pataas sa ganunay. Mo ng pildi ta kay ang training nga magpaubos is daily. Dili kay karon paubos ko umadin na oy kuyaman niyo no. Mayon gani kagkapoy, wa jud kay minto. Di jud ka abot ngadto sa angay nimong abutan ug hinumdumi ni spiritual na itong isuryahan. Mao sa na sa physical, mao sa na sa bisan unsa. Kung di ka kibaw mo utong, patay jud ka. Amen. So ang self-discipline, mao ang pamaagi sa pag-deny, sa paglimod. Okay? Self-discipline, mao nga, limdan ako akong kagalingon sa tanan nga gusto nako na may kalabutan ang kalibutan. Inay mong kagalingon. Self-discipline, akong kalimtan, tanan akong gusto na may kalabutan sa kalibutan. Okay? So, tanong din nakalimutan, oh, asan ang kuhanin mo? Langit na kuhanin mo kuyo. Tagalangit ka,
nagpuyo na ka dinhi as if na nakasalangit. Wa dili ka connected sa kalibutan. Ang kalibutan walay influensya nimo, ikaw ang mo-influensya sa kalibutan. Ikaw ang makahimo nila nga mausab sila. Dili ikaw ang usbon sa kalibutan. Wala kang giumol sa kamot ni Satanas. Gikuha ka gikan sa kamot ni Satanas. Una ka sa kamot sa Dios. Amen. Ano mo balik magyutang Satanas? Ano mo balik magyutang magsulog og mga yugo? Ano mo balik magyutang atong kinabuhi nga puno sa problema? Ano mo balik magyutang sa mga tao nga mga salbahis? Ano mo balik magyutang sa atong sitwasyon nga maglisod ta? Magitagaan man ta kagawasan sa Ginoo. Mani usa ka bubutang magisunan nga we need to truly understand. Ingon tayo mo dili yamo-yamo pero sa iyong sitwasyon huwag kayo mo kausap. Pildi dyan mo. Kung sa dihang pildi mo, hinumdumi ang imong gilabay, ang imong nindot nga kinabuhi sa langit. Kaya gibalik ka sa Ginoo, gibutang ka dinhi sa iyang mga katawhan, sa iyang simbahan, gipili ka, apil ka sa iyang banay, ya iyang mga banay so gitrain ka para andam ta ngadto sa atong kinabuhi sa langit. Dili na nga gihintawag ka sa Ginoo nga born again ka, iyan na ka, yes, yung Ginoo. Sige, padayon na sa des kalibutan. Unya nila ta mag-istory abos langit. Dili oy, giandam na ta dinhi. Mana nga bisan sa atong pagsimba sa Ginoo, kinahanglan andamon atong kagalingon nga Lord, ugma. Ready ko. Pero dili na nimo gabi ra ka nagpaandam sa imong kagalingon. Every day imo na nagipaanday imong kagalingon diha sa Ginoo. O bisan gani kung mahugas na ka dinhi. Muhangyo po nato magigsunan ingon ta nga Lord, bisan sa akong pagpaghugas ngadto, mahimaya ka. Bisan sa akong pagpagyug ngadto, mahimaya ka. Labaw na sa tanan ko natay dagko nga mga responsibilidad. So, si Pablo iyang gidinay, iyang ikalimtan, gilindan ang iyang kaugalingon sa tanan nga mga tinguha sa unod. Kay gihigugma niya ang Dios. So kung di mo ganahan, mo higugma sa Ginoo, higugma ang kalibutan. O kung higugma mong kalibutan, kontra ka sa Dios. Muna isod kayo na. Amen? So sa atong verses nga ito i-take up karon, si Pablo, iyang gi-associate ang spiritual discipline sa usa ka Kristohanon nga usa ka Kristohanon sama sa Kristohanon nga murag athlete. Nga wa joy difference ani. Bisa pag di pa ka-athlete, dapat mag-training jud ka sa imong kaugalingon sa saktong mga butang. Kay 1 Timothy 4:8 nagingon, for physical training is of some value, but godliness has value for all things, holding promise for both the present life and the life to come. So sa Bisaya pa ni, ningon siya, may kapuslanan ang pagpaugnat sa lawas, apan ang espirituhanong pagpaugnat mapuslanon alang sa tanang butang, kay makahatag man kini kanatong kinabuhi karon o sa o maabot. Mao na ang greatest nimo exercise ang imong spiritual nga kinabuhi o training. Nang basa ta sa 1 Corinthians 9:24. Chapter 9 verse 24. Itong basahan sa Cebuano. So walay duha-duha, nasayod kamo nga sa lumba ang tanan budagan, apan usara kanila ang gantihan. Busa, paningkamot kamo dagan aron gantihan kamo. Ang kada magdudula nga nagbansay-bansay, nagsunod sa higpit nga disiplina. Gihimo niya kini aron makadawat siya purong-purong nga malawos. Apan kita naghimo niini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kanturan. Mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayud sa dag-anan ug sama ako sa boksingero nga dili makapagtakag subag. Gimanso ko ang akong lawas ug gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako maauhag sa ubang pakapil sa bangga. So, balik ko na ko basa sa English niya. Please bear with me kay ganahan ko mo slowly introduce yung English para makita ninyo magputang-butang sa gunina para kibawasan mo analyze, mo basa sa Biblia o mas makasabot sa mong daghanan ng English. Kaya nga naman, ang daghan manggod nga ang Bible like study Bible English o may nindot nga study Bible nga Cebuano.
Okay? Kuna mga limitado. Okay? So, daghan sad pa nga mga magwawali din nga ining lisad. Okay? Tagsarata makakadungog magwali nga Bisaya nga maayo. So, practice tani maigsunan. So, verse 24, do you not know that in a race, all the runners run, but only one gets the prize? Run in such a way as to get the prize. Everyone who competes in the games goes into strict training. They do it to get a crown that will not last, but we do it to get a crown that will last forever. Therefore, I do not run like a man running aimlessly. I do not fight like a man beating the air. No, I beat my body and make it my slave, so that after I have preached to others, I myself will not be disqualified for the prize. So, ang illustration gigamit niya, runner, lumbadagan, o boksingero. Okay? So, ang punto lagi ni Pablo din kung may mo pa ba ka ng rakid, boom! Yan, bitaw isumbag o ihamong dyan sa imong bakba. Ang sa matag Kristohano nga sa Corinto, aron pahinumduman sila nga kinahanglan nga matag individual nga kinahanglan mahimong known or ilado nga boksingero o runner na jud kay buhaton. In short, sa lain pa na ito atong i-translate sa pagka-Kristohanon, kung ganahan ka nga nailhan ka sa langit, kinahanglan na kay buhaton. Sa ito pa, mag-training ka sa imong kaugalingon. Kung saan training? Discipline. Sakto nga training base sa pulong sa Diyos. So, ngayon din is Pablo, do you not know that in a race, all the runners run, but only one gets the prize? So, mga tulong ka punto din gihatag sa verse 24, na kinahanglan makibawta. Kung maapil kag lumba, kinahanglan, akong runner ka, ay kag, oy, sa man ka, runner mo ko, ruwa ka gapilan na lumba. Runner ka? Hindi. Boksingero ka, pero wala kang gapilan na competition. Si Pacquiao, mabot ba na siya ng taas na iyang position? Kung wala na siya ng practice niya ni appeal sa mga competition? Dili. So man nga, kung ganahan ka nga imong kang maayong nga runner, kailangan mo appeal ka lumba. Nya, sa usa ka lumba o usa ka competition, daghan mo dira ika-usa. Okay nga, ikaw ang runner, usa mo kagabuok, pwede ka maginahinay, pwede ka muto, pwede ka maghinda-hinda. Yung mabot ka nga to sa unahan, yatagaan din ka o reward. Yeah, good. Faithful servant ka, dili. Ganun naman, huwag mga kay kontra. Na may magsunan. Isip Kristohanon, itandi imong kaugalingon sa upan nga naglakaw sa Diyos. O ayaw na, parang ka na sila, mga makot kami na sila, mga self-righteous ka na sila, mga kuan na sila. No! Tanawa sila, ganahan ko, ingon ana ang akong kinabuhi. Mo idol mo mga artista, nawa yun ay klaro ilang kinabuhi. Kita mo idol, o musunod, sa mga Kristiyano na naglakaw na tinuod. Kaya ka ng mga artista rin ha, huwag yun na gihatag ni mo, huwag yun na siya nakibaw na sakit ka, huwag yun na siya nakibaw na matatanaw mo sa tiboy, makasing-kasing, buto-buto, huwag yun na siya nakibaw na luha-luha, huwag yun na siya every time ka na sa salida, huwag yun na siya nakibaw na andam ka magpakamatay niya, kaya huwag na siya napakamatay ni mo. Panang imong Diyos napakamatay ni mo. Huwag na to siya gi-idol. Yan yung mga tao na naguna na to, huwag na to sila sunda. Na yung mga warning sa Biblia, di ka mamati. Istrikto ang Ginoo. O kung istrikto ang Ginoo, dapat istrikto ka sa imong kaugalingon. Istrikto mo ni mong kaugalingon. Isa pa may istrikto sa imong kaugalingon kung dili ka mubuhatan na. Amen? Kung di ka may nga, mumata ko ginani, mubasa dito sa Biblia, yung ampo dito ko, maginani dito ko, niya ako na rin. Butang busalan ng bakba para dili mo buhat unsa pa bati nga sulti. Kung di ka maingon mahimo sa imong kaugalingon, kisa ka may manana. Kisa imo pa ng bana, nani mo permi dool. So imo pa ng asawa permi sa imong dool. Kisa imo pa ng anak, makasbaw din sa permi nagsige ka pamalikas. E permi des nagaanay lang kamo sa imong baba. Maayo na mo. Ayaw na pa, o inday, ayaw na anak, hugaw kayo na, makahimo din sila nana. Ikaw mismo may mga sa mo ba?
Pardon ako mamalikan. Mulakaw na lang ko kayo, mamalikas na ko sa kong kalagot. Ikaw ang makadisiplina ni anak, pero sa matag okasyon na kinahanglan ka, muhunong sa imong kabulingon, ala, di man muhunong, mapadayon man yun, mapatuyang man yun, sagi, pati mauna ang training. Every occasion, every situation, matag higayon, itagahan ta sa Ginoo, pag respond og insakto, praktiso na to ang response. So, nining mga advice ni Pablo, ang ningon siya sa 24, kung ganahan ka mo, kung dagan ka, kinahanglan ka mo, dagan gayud, nga na-aim, nakay padunungan, nakay gihuna-huna nga imong puntariyahan. Okay? Sa tanawa sa 1 Corinthians 9:24. Ningon din nga, so walay duha na sayod ka mo nga sa numba ang tanan mo dagan, apan usara kanila ang gantihan. Busa paningkamot ka mo dagan, aron gantihan. Ano mo dagan pamanta? Ano kaning kinabuhi biya is race. Usa pini kanumba ang kinabuhi. Masabot kag sa di, pagkabata ni matud ka tiguang ka, pero kag apil sa lumba. O di yun na siya litarin na lumba ta niya, no kumray ta kisay mo unahan to. Kundi makit-ani mo nga ni kahuman sa imong kinabuhi, na dyan ay premium. Kaya nagdagan man ka sa kinabuhi. Di ba, may subandagan sa 2014, oy, 2015 naman ta, subandagan sa panahon, oy, anong musulti man tayo na, pero di na ito tanawan kong kagulingon, nausap na ba ko sa 2015? Ibiyaan naman ako ang kinabuhi sa 2014. Kundi man na musultihan na. Na para na ito, murabuhi ka hangto sa kahanturan, kung mamatay man dyan ka, o hukman ka sa Ginoo, asa makapadong, langit, impyerno. Ganahan mo langit, pero nag-usab ba ka? Nagsunod ba ka sa pamagi sa Diyos? Imo bang disiplina imong kagulingon nga di jud ko ani mga butang na kay di ni makadana ko sa langit. Kani ako kay mo ani makadana ko sa langit. Imo bang disiplina? That's the question. So, mo aim high jud ta aron makuha nato ang ganti. Muna nga si Pablo dagan nga makuha nimo ang ganti. So may nasa nuna ni Pablo, naging mo siya another observation, verse 25. Ang kada magdudula, nga nagbansay-bansay, nagsunod sa higpit nga disiplina. Saan klase nga disiplina? Higpit nga disiplina. Gihimo niya kini, anong gihimo niya higpit nga disiplina? Aron makadawat siya, purong-purong nga malaos. Malaos ra kay sa una ang usa ka athlete na naslay with kay kanamura na siya mga buwak niya na mga leaves kita na ni corona nga dahon ra actually sinili na kay ka corona nga dahon pero sa ato is medalya na okay wala corona medalya trophy di na siya malaos pero even then makadaan na sa langit ay nakay kung medal o trophy sa among balay kabigyan na makadaan ako sa langit uwasan yun ang kausap sa akong kinabuhi. Wa ko na imong mas maayo nga tao. Okay? Mas na imong hambugira ko nga tao. So magigsunan, ningon din nga, kani sila nagbansay-bansay ug higpit, gihimo aron makadawat siya purong-purong nga malaos apan kita naghimo niini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kahangturan. Ang tao nga mudagan o competition, mag-prepare yun siyang kaulingon, mo-train yun siya maayo, mumata og sayo, matug og sayo, bantayan ang iyang kaon, ang iyang training, magpa-train yun siya o pinakamaayo kayo nga coach. Si Pacquiao, kung dili na si Freddie Roach ang iyang coach, may mo siya maayo nga fighter? Nga sa tangilin niya, ano niya si Freddie Roach? May siya nga, laos ta ka Freddie Roach, mas naghanap ko kibawan mo. Dahil na kasi daplin, ako na yung bansay-bansay sa kong pagalingon. Hanggang karon mao gyud ako ng iyang trainer. Nga naman, kakita siya, maya dyan mo, train ang iyang coach. So nagpailalom siya ni Freddie Roach. Kung ako masayo ka ni si Freddie Roach, di siya parang Pacquiao, madaghan kayo siya mga medalya, pakita ni Pacquiao, may kay ko nga boxer, madaghan kayo kong nadaog. Di man kinahanglan nga may kay ka nga boksingero, nga mahimo kang may nga coach. Di man kinahanglan daghang kag medalya para mahimo kang may nga coach. Amen. Kaya naman yung ba, nawala din sila kaambot niya na, pero kibaw sila unsaon.
Igsunan, kisa pinakangilig na coach nga nana to. Available. Kisa? Jesus Christ. Unya, personal pa din siya nga nagpuyo ni mo. Pinagisayang balaang Espiritu. So everyday nga ay nag-coach ni mo ang pangutana ni anak, nangutana ba ta, nagpatudlo ba ta sa atong coach? Kalimtan na to siya, oy. Pirmi na to siya, gikalimtan nga na siya sa atong kasing-kasing. Pirmi na to, gikalimtan nga nagbuyog siya na to. Pirmi na to siya, kalimtan niya, kalma kita mo buhat og mga sala, o uban pa din ha, giusika na to itong panahon, wagad ka mahatag og panahon niya, ngamutana ta, Lord, akong desisyon buhaton karon sakto ni. Lord, akong kasing-kasing banas nung sakto ni. Lord, sa akong buhaton ni, galagot ko. Lord, tudloy ko. Naginana ba ta? O nag-seto ba tayo? Padayon lang ta. So, kisay coach sa itong kagaling mo. Kita niya po. Bilis Kristo ay kita niya po. Kaya kita magya po yung magbuot. Every time, every decision, pinunana, every decision mo sa imong pagmata, hangtod sa kani, nilakaw ka, o kung sa imong gibuhat, o everyday, mutana ko nimo everyday, mag-decide ka, dili. Mag-decide ka, sa kibaw ka, nakadagang buhatan, 1, 2, 3, 4, 5, 10 ka buok, mag-decide, magkasay unahon na ko ani. Decide mo ka, muna ko paglaba, mong luto. Muna ba kong libyo sa mga baboy, waris ako sa kuan, sa akong mga bata. Mulakaw ba ko karon o niya na lang. Pag-decide ka, pero kasi dapat kibaw anak sa imong adlaw. Jesus Christ. Yung sa may disiplina itong gibuhat anak. Wala, pagbata na to, way Ginoo, lakaw, diretsyo, hanggang kapay, ay kuya, oy, nya ang adlaw, pati kay kina naman, buwa may Ginoo. Pero sa imong pagmata, Lord, ako ihalad mo akong tanang buhaton, tuloy ko sa akong maunang buhaton. Tabangin ko, Lord. Ikaw mismo kibaw ka, number 1, imong buhaton, disiplina is tuon sa pulong sa Diyos. Di lang ka mo basa ka. Mga gisunan. Mabitang bingon di ko mo challenge di ko ni mo. Diyan ako ni-challenge kayo ko yung bakas blackboard. Hanaw na raba. Ito inyong i-will sa Ginoo nga kalag na inyong kanong kalapon. Ma-challenge ako niya. Butang niya sa inyong blackboard. Nga, magpatrain ko sa Ginoo sa unsa man ang sala ang nga imo na maulag. Buta ka lang, magpatrain ko sa Ginoo karon 2015. Akong gamiton ug insakto ang akong panahon. Dili ang panahon ako, iya siya magbuot. Buta na yun lang. Para ka 2015, ikaw mismo mutanaw ka, subang mga katawhan. Kaya ani ni, bisan pag everyday nagbasa ka sa Bible, please listen. Everyday gabasa ka sa Bible, kay kadaghanan bitaw sa Christian nagbasa mag-Bible, parang nga nawawan na usab. Nag-pray, pero nga nawawan na usab. Kano kung dunay sitwasyon, maura maghihapon ang responde. Butang ko, Christian ko, palaway ko. May kay ko wali. Kibaw kay ko, kutlog Biblia, may kay ko, daghang ko gipamot, ay ko pagshiran. Kung dunay, mangaway na ko, magawas ang akong nilad ng mga pulong sa akong mga babalay. Nagpasil kayo ko. Saman ko, Christian, dili. Kay ang sitwasyon, ang problema, nagpakita na ko nga ang tanan na nga akong gipangsulti nga may tungkol sa pulong sa Diyos, ang tanan nga akong gipangwali may tungkol sa Ginoo, ang tanan nga akong gipang buhat-buhat dinadagan kay kunay kong nabuhat. Wala epekto sa akong kagalingon mismo. Kay wala ko gihimong ako. Kay kung nagbasa ta sa Biblia, makasabot ta nga kinalan patsyo na pa akong kagalingon, di yun ka mag-una din ha. Ang Ginoo may mag-una. Dili ang kalagot ipauna, ang paghigugma, ang pagsabot, ang kalinaw, dili ang pagbaws, dili pagpaubos. So, mana kung everyday tingay magkuyog ko nimo niya, mutanaw ko sa mong kinabuhi. In 1 week tingali gingon ko, di pa ka Christian. Kaya di makita ang Kristo nga nag-una nimo. Sa imong preference, sa imong time. Kaya ang athlete, may bago na siya, uy, ninawag yung girlfriend. A coach, nga sa coach, kaya kawan birthdays kong girlfriend, coach, hindi sa training karon. Alas 5 buntag, alas 5 lang sa hapon, coach. Ug hangtod ugma, maana baga, dili ang athlete patay sa siyang kagalingon, di siya connected sa siyang pamilya, di siya connected sa kinsa. Ang tingog ra sa coach ang iyang paminawon. Kibaw ba mo niya na? Ug ginana nga klase nga athlete mo excel.
Kung bisag kinsa nga tao, bisag kung dili man ka athletic, kung naasa man kang dapita sa area nga mo-excel ka, mo-excel jud ka kay ngano man nagpa-train ka sa Ginoo. O nisubmiter ka, nagpailawon ka, kinsa man na imong coach. Wala mga butang kay sunan na kinahanglan nato sabtan. Strict training. Deny, stricto nga pagbansay-bansay, kalimtan ang kaugalingon. Patsyon ang kaugalingong mga gusto, tinguha. Ang athlete, di mag-party. Di siya may inom. Dili manigarilyo. Magbantay siyang kaon. Always siya nagsigig paminsan. Mabitaw kong tudlo ko volleyball niya dire. Kung sasawa man akong tudlo ninyo, daghan mo kung naghimong mga mic kay nga player, nga boss Philippine team sad. Sasawa akong tudlo nimo, kung ikaw mismo, dili nimo ipasul si mong nona. Sino? Anak siya. Imo dyan nag-kit-kit, bagikaon dyan nimo anak. Imo nag-imagine sa imong kaugalingon, inikahimo nimo anak mo gawas na. Bisa sa pagtudo sa driving mo, degay mong una-una, giunsan nimo imong tiro sa imong buhaton. Pag sudes practical, hagbong jud ka. Di man mo gawas nga naman, wa man isud. Mausad ni daghang Christian, sige kakaon, pero wa ni sud sa kasing-kasing. Pigsunan, it's high time. Ma-change ta. Nga mas ang atong ginabuhi, mas bulampo. Mas dunay epekto, mas dunay, murabag, gapon nag-teach ko nga sa Toledo, ano ba, imo bang, barangad ni? Murabag, kung kaning tawahan na ako ning himamat ning adlaw, pag buta na physical kayo, no? Physical lang din impact, bang! Banggaan din ako ngayon siya, sumto siya, makalingi, good sa'yo, ako nang sumto siya, gagi ato niya, na-joy impact ang imong kinabuhi, na na-joy masuwat mo ba, di ba, impact babs, kusog kayo, di ba, mabunog man ka, o doon na-joy, puray ba nga, na igo jud ka sa sakyanan, o na igo jud ka kahoy, whatever, ka nabunog man ka, o nasukamon ka, nag-isip yun imong, di na impact! Huwag pa ka itong kinabuhi. Yang inanalang ka, hindi pwede. Kinalanay, impact. Muna siya. Ana na ito sa katao, makakita siya kainiton, determinasyon, kugma, kalayo sa Espiritu Santo. Makakita siya, kalipay na siya kasabot. Makakita siya, lahi ka. Kadaghanan ang nato, kami ngon ta, lahi ka na siya, labi na lahi dyan kay ka, is tungod kay mutanaw mo ito sa kadaghanan. Ngayon naman ang kadaghanan, ganun pinanamin na siya. Ganun inanaw magitan niya. Ya ganahan din mo kasagaran sa kadaghanan na mo. Nga kadaghanan mo ato magyo sa impyerno. Kaningon ang Ginoo, lapad ang dalan, padung sa kalaglagan. Apan sigpit sa pa-istrikto kay Ginoo sa atong kinabuhi para matugag langit. Sigpit ang dalan padung sa langit. Lisod, in short, ang padung sa langit. Kung ikaw lang. Manang ang imong kaugalingon, pimin mo itugyan. Pimin mo ihatag sa Ginoo. Ihatag mo atong last week, every day, Lord, akong reminded akong kaugalingon, dili na ako. I no longer live, but Christ lives in me. If I continue on living, that would mean fruitful labor for me. Wala ka sugis akong galingon, okay kan? Kana i-memorize. Na, kung buhay pa ko, magkinabuhay dito para nimo. Dili na, ako ang mabuhay. Akong oras, imo oras. Akong kinabuhay, imo. Akong kinabuhay, imo na. Tanan nga na ako, imo. Asa kong kwarta, imo. Kung sa'yo mong buhaton, ikay magbuot. So, kung di ka ganahan pa buot, o pag yun ay buot, ganahan pa nga kita ang hari. So, focus ang tao nga magsigig paminsan sa gisulti sa Dios. Mubalik yun na siya ingon, Lord, di ko kahibaw ani. Magpaubos isura, Lord. Uy, magsigig ka. Yang mo sa Ginoo, di ko kapaubos, Lord. Gibaw taas, di ko kong garbo din. Buta nga ka problema sa Ginoo. Then nakita mo, nakapaubos lagi ko. Wala bisa gamay nga, sultiwa dyan ko. Yan ang mga ko, anak ko. Wala, di gini ako. Kaya kibaw ko ako rin, wapa siya kasulti, ako daghana, wapa siya kasumbag, hospital na siya. Anak ka, di ba? So baka kita ka nga, magsige ko, niyaw ko sa Ginoo. Iyan na dahil kong gitrabahuan. Focus.
focus sa unsay essential, importante ning kinabuhi. Dili focus sa imong feelings, sa imong gibuhat. Ayaw focus, focus Lord, unsay imong mabuhat dili nako. Mo na ako i-focus. Dili nako bisag unsa na diyan focus. Namuratan nukos. Bilang nukos, di ba? Wala, puti-puti, yung mulay color, mo green-green, mo blue-blue. Anang mga nukos ta. Adto tag impierno na kay nga naman dito sa impierno ba dito kay subang mga nukos nga to eh. Di mapapamangs ko, di pa kakilala mo pay-pay. Dito kayo nga to ang dito kay agi nga to sa mga subba ba kay dito kay pagkasubba. Even man kayo ang kayo nga to. Di man ka itong kayo, di kita makita nga to. Kainit. Okay, so mao na mga putano. Strict training, balikon ko, disiplina. Training is discipline, and discipline is training. Patyon ang kaugalingon. Ni buhat tapat yun ang kaugalingon para makapot na to ang ganti nga mas taas, mas anindog. Kung saan nagaganti? Ang atong eternal nga pagpuyo sa langit o pagkita sa dagway sa Ginoo every day. Nakita na to. So, kumusta man ka? Isip pagka-Kristohano. Kibaw pa ka unsay gi-expect gilauman sa Ginoo sa imo karon? O wadyo ka kibaw kay wasad ka mangutana? Kibaw ka sa kabubuton sa Ginoo nimo karon? Kay kung ang Ginoo napa siya daghang buhaton sa atong kinabuhi, di ka na siya munog og daghan. Pero kung daghan na siya gihatag nimo nga trabaho, di na siya muhatag og daghan pagtrabahoon. Inana kanindot ang Ginoo. Pero magsigi gihapon siya usab sa atong kinabuhi. Kay ganitong kasing-kasing, usahay, anindot usahay di kita kabantay ni anak. Kasabutan ni anak. So, mo na nga, ang atong kasing-kasing, ato yun ang kanunay ihatag sa Ginoo. So, ang pinakataas nga goal o kabuto na to sa kinabuhi, mauna nga, himayaon ang Diyos. O ang atong kalipay na ang kaniya. Dili sa mga butang ng kalibutan na, dili sa laglaag, sa party, kisa ng mga tawhana, na ang atong kalipay ni Kristo. Kadaghanan sa mga Kristohanon, di ka na mag-inusara. Okay ba mo, the more nga nakaila ka sa Ginoo, the more nga kanindot ka sa iyong presensya, di ka ganang daghang istorbo. Ganahan ka most of the time hilom, o ganahan ka most of the time ikaw ra. Kaya nga naman, mas makadungog ka, mas makafocus ka ni Kristo Jesus. Tanawang tao sa kalibutan, anong gahapon o karon? Anong gasaba man sila yan para nila mo anong pagsimba? Kaya di sila ganahan, mutanaw o maminaw sa kondisyon sila kasing-kasing. Di sila kibaw, ganahan mutanaw, nga napas like problema silang kaugalingon. Na-addict sila. Addict sa unsaman. Daghang addiction. Ilang sa drugas. Addict sila sex. Addict sila drugas. Addict sila TV. Addict sila party-party. Addict sila o ganang mga shopping-shopping. Addict sila mga uban pa rin ang addiction. Daghang man. Ito na mga tao nga, di ganahan maminaw unsay insakto. Ganahan sila kasapa. Pero sa dihang meet kayo, makasinati ka sa presensya sa Ginoo, magsapot na sa ikaw na isapa. Pero pagkas kalibutan, sige sa lagot kayo, saba ang kalibutan, kibaw ka nga maputol na mawagtang. Ikaw mismo ka, Lord, pasaglan natin ko sa imong presensya. Kay Ginoo, ganahan dyan ko nga, ikaw ang akong masinati. So, nagsunan mo ta sa mas taas nga klaseng pagkinabuhi. Unsa? Lord, nga everyday mahimaya ka ug ikaw akong kalipay. Isa mingon ini, ang Diyos rin akong kalipay. Sa tinuray lang isa kang kamahal. Kung dili ayaw yung tao, kilatan mo. Lipay ba dyan na itong Ginoo? Kami ka, Lord, bahala ba? Kana sila din na, bahala. Kung na ako'y maminyor, wag. Dahil bahala, Lord, kalipay ka. Dili kay asa kang lugar na anak ka malipay, dili bisag asa kang lugar na kay kalipay. Bisan pag natubang nimo ang mga asungo, mga batik kay mga naong, mga gilad kay mga batasan, kay pwede man ka musod og babol sa Ginoo nga ang imo nga bahala na siya Lord, basta ako diri magakalipay. So si Pablo nakasabot
nga ang usa ka Kristohanon dapat pareha sa usa ka athlete. Nakibaw ka sa balaod sa Dios. Kibaw ta? Kibaw ta nga musubay sa balaod sa Dios. Para sa usa ka athlete, yun ang kibaw sa balaod, unsawon pag apil sa badagan o pagkaboksingero. Okay? Na may rules. Di mo ka pwede mingon nga, ay, usba na itong rules, kaya mo siya o nimo. Lagi sa mo ka, na naman ay rules. Gusto kag sa dili. Amen? Yan isa di ka mabuot kay player ka. So kita ko sa manta, Christian ta, player lang ta, kisa mabuot sa rules, ang Ginoo. So magsuko-suko dahi ta. Kung di mo haom sa atong gusto, ang pamaagi sa Dios. Kinsa man ang gamhanan karon, ikaw o ang Dios? Diyos lang lagi. Di sa Diyos nga naman, di man tumano na. Di man paminawon, watay kahadlok sa Diyos. So every time musupak ta sa Ginoo, atong ipakita, gamhanan pa ko sa Ginoo. Magsunan, yung lagi ko, mo-challenge dyan ko nimo. Tagaig 5 years ang imong kagalingon nga musubay ka sa pamagi sa Diyos. Kanilang 2015, subayang mayong pamagi sa Diyos. Di ba ka makakita nga doon na dyan alibyo o kanindot sa imong kinabuhi. Kaya daghan sa inyo ng pamilya, ikaw na, sa inyo ng relasyon, sa inyong ayon, sa inyong mga anak ba na, naadyan mo ito na Ginoo, ay buhay anak, kay sunod tuwing sa anak, sunod dyan ko, subay dyan ko, kay istrikto ko nga, disiplina sa akong kagalingon, Ginoo, sa imong tabang. 2016, 2017, 2018, 2019, kung saan na, 5 years, mag-isunan. I tell you, mukusog na ang inyong tubo diya sa Ginoo, makakita mo, hindi na kong balik ng to eh. Hindi kong balik ng to. Amen? So, kung usabit ta sa matag adlaw, mahimo kang kusgan. O mahimo kang, kanang, ma-feeling mo nga, murag kibaw kay ka. Okay? O labaw nga kibaw kay ka, na mo nga dress imong utok sa mga kasing-kasing, sure kay ka, asa ka, dulong. Bisa kung saan paglabay sa tae, sa yawa, dali mong, ay, di ka maayo, ay, magtura kang pernoy, di na nga matandog sa ilang mga sulti. Bisa pa ang tibok kalibutan sa imong tibok pamilya, dauton ka, buatan ka, bati, di ka madala kanila, kay ganami sa datong ka pagbalik, diha sa kangit-ngit. Di na ka mada, kusgan kay ka nga may magdili. So, sa imong pagbuhat ni mo na maimong makuha nimo ang pinakanindot nga prize. So, ang gi-aim na sa, ang isulti na sa ni Pablo is ang 26. Mahimo sa usa ka boxer. Ningon siya ninghi, mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayud sa dag-anan usama ako sa boksingero nga dili mapatakag sumbag. Gimanso ko akong lawas o gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako magawhag sa uban pakapil sa bangga. Ningon si Pablo dinhi, I do not run. Running aimlessly nga nagdagan way padulungan. Nagdagan ko makibaw ko asa ko padung. Nagsunan, kibaw ka sa kapadung? Kibaw jud mo? Masa man inyong gi-aim sa kinabuhi karon example ko. Kasi nakibaw din nga, Lord, kining tuiga, ganahan ko mo target. Saan nakibaw? Masaman? Pero sa'yo? Ang akong aim karon is ang akong pamilya na paano sa Ginoo magdalagot ng iban. Pero ikaw man ang runner. Unsa man yung pagkumpanya nila? Budagan sa ka. Unsa man ang imong gi-aim sa imong kinabuhi? Wala siya. Kaya ano na siya, nindot magundong kanya ko, mukuan ko, pero ikaw mismo. Kailangan ko mag-burn against ka, pero ikaw mismo. Magbagiyon ka nga, kailangan ko may mas lang runner. Yung saan ka-runner ka, di. Saan mo pagkudlo nga mo, dagan sila, ikaw mismo, di ka kibawang dagan. Saan mo pag-ingon na, Kristohanon ta, kung ikaw mismo, dili ka Kristohanon pa, kay kinaya. Sabot ah? Kung saan mo pag-convince maayo ang imong Diyos kung ikaw mismo mo di pa ka mahimong maayo kay nga tao. Nilaan patag batasan. Napatay dagahang mga gipanguhat nga kibaw ta dili gyud sa Dios. So sa gi-aim nato sa atong kinabuhi. Ani balik ko na ko.
Kung ako usa karangan, kinahanglan ko makibaw sa mga pamaagi. Balaod sa pagduwa para na ko makuha ang premium. Hinumdumi, dili ipangita sa Ginoo tanan nimong gibuhat. Wala nang limita sa Ginoo ang imong tabang sa imong mga tay so sa pila ka kalag. Ang ipangutana sa Ginoo, ikaw nausa ba ka? Kidaghan kayo nun, makakabig sa daghan kayo magkalag, pero liwat nila. Mga bakakon gihapon, libakira gihapon. Ang ato is, unsa naman kung sa akong pagkatao? Kaya minodyo ko nimo, kung mausab kang maayo, tagsaray ganahan na nimo. Para kang Pablo, basa ko 1 Timothy, 2 Timothy, hala sige sa sulting nga ito ni Timoteo, kani si, iskotlo niya si John Sambres, katong mga nisupak ni Moses, si Pailitos, o si Hemanios, o sa patuban, daghan dyan kay mga tao, nga nagpuyog niya, nagiinan siya, pati siya. Isipto man kay Pablo. Istrikto kay siya, labi na mo nagpuyog ka niya nga magpamuhat dahil sa Ginoo. In short, mayroon siya, nagpamuhata para sa Ginoo, pero ikaw mismo wag ka na usap. Pawa. Grabe ka, istrikto ang... After kinaya ni Pablo, kinaya ni Jesus Christ. Kung basa ko ni Muda, si Kristo Jesus, kapila man niya ipangingilan ng iyang mga sinigoy-goy niya. Apil ng 12. Ngayon kapila siya, wa dyan pagtuo. Di dyan mo kasabot. Sige siya pangasaba. Sige siya sulti sa ilang mga sayop. Aron silang muusab. Correct. Nag-apas naman ang kadaganan sa milagro. Nag-apas naman sila sa ilang makuha ni Kristo. Nag-apas naman sila sa tanan mga maibutang ilang madawat. Apan di sila ganahan musunod o musubay sa pamangin sa Diyos. Wala may gusunan. Importante kayo niya. So kung nagdagan ta nga wa tay tumong, kung number 1 na to tumong, please muna na ano. Sa number 1 na tumong, himayaon nako ang Ginoo ug ikalipay nako kanunay ang Ginoo. Sa dihang buhaton na nimo, sayo na kay ang pagkabig sa ubang mga kalag. Sayo na kay pagkumbinser nila nga ang imong Dios tinuod. Amen. Ikaw, usay mong aim. Himayaan ang Diyos. Wala itong aim. Tanan na itong ipamuhat din para may maya siya. So tanan mong gibuhat everyday na himaya bang Ginoo? Na himaya Ginoo? Wala. Kung may maya Ginoo, ano ba man mo usbang? Anong di man mo tantamon? Dahil lisod ko ayo. Uy, kung yung kaglisod ka ayo, dahil minun dyan ko mo, imong gilisod-lisod ang imong mismong pagod mo. Kung ayaw dyan basula ang Ginoo, kaya dito na tumabaso ng Ginoo, kung di ka makasul sa langit. Gawas na hindi siya na, akong gibunog, akong gibit, akong Tanas 26, nagdagan ako, usama ako sa boksingero, nga dili mapatakag sumbag, gimanso niya, gibit niya, ang iyang lawas, kung gipanton, aron di ako isalikway, human ako mag-awhag sa uban, pag-apil sa bangga. See, kita ta, nagpabulan siya nga, ako mismo pagkisado kay ko, parang ngayon ko nga di, inana man na pagpunch, inana man na pagkuhan, dili siya ma-disqualified. Imagine ka, daghan kayong mga churches, daghan kayong mga Christians, kibaw bata, sa kagamay na to, di pa dito sa kasakasun sa ginarayan sa Diyos. Kaya naman, sa magtinuod. Di ba number 1 ang Ginoo? Number 5, Raman. Di ko isad, uy, number 2. Di ako number 2 ang Ginoo. Ginoo dahil na ang Ginoo kung number 2 siya. Ang number 1, mo ba yung Ginoo? Yung kadaghanan na to, ang number 1 yun na itong Ginoo. Kinsa man. Di ba mo kinsa? Ha? Di ba naman ang family? Daw, uy, kung ang family, actually, ang Ginoo ni mo ikaw. Kaya ito na ako na to, no? Atong pamilya, huwag kinanglan na to. Ang ilang ikinanglan Ginoo. Oo. Kinahanta nga, kanang sini embrace ta kanang ratag usa sa family gibutan na ka sa kaninod nga family of God yo mutana ko nimo kinsa na pagkamatay nimo sa imong mga sala si Jesus napailain so asa man ang imong loyalty ron Jesus unta pero di gihapon natong loyalty di gihapon si Kristo Jesus ngita gyapon taglain ngita taglain Jesus. Pati na, himos lang Jesus na baby pa.
Yan sa Manila, Jesus nga dako na, nga nag-asagay po sa krus niya itong paggagayong Black Nazarene. Magpinatyanay sila pagduol ang nga Jesus. Kita rin kinahanglan magpinatyanay para magduol ang nga estatwa. Kaya anytime pwede ta makimamat sa atong Diyos. O pwede sa ang Ginoo nga anytime himamaton jud gani naghuwat ra gyud siya mga Ginoo tabangi ko. Ang Ginoo na jud sa mong kilid wa jud ka ni sangpit. Wa jud ka nangayo. So ato bang gimanso, ato bang gitrain, ato bang gidukduk ang atong kaugalingon nga kinahanglan jud ko kibaw jud ko ani. Magsuna boxing. Di ba boxing na. Kita ra boxing na. Boxing na. Power na. Power na dili ko dili pa. Ana na siya. Punch. Di ka na ana dili. Mag-ana ka na wala tumba na. Wait pa magkadiri. Kumbaga ko iko na siya. Medyo magkadiri kay kabantay. Iko sa siya. Gi-practice na oy go beta naglakaw mo ginana. Amen. Ito maglakaw ginana. Sumagigsunan, praktisa ang insakto. Aim high, direct training. Na kay director, doon na kay coach, andam ka coach sa Ginoo. Ano sa niya akong balikon? Diba, diya sa Ephesians, sa'yo, ningon din na si Pablo, ang Ginoo mismo naghatag o mga gasa. O mga dagkong nga gasa, importante kay nga gasa yung gihatag mo kini. Naghatag siya o mga gasa sa mga katawan na may mo sila apostles, may mo sila pastor, teacher, evangelist, prophets, patakabuok. Importante kay na. Uban na naanhan tanan. Ang uban na pastor, teacher, din sila. Ngayon siya, gibuhat ni sa Ginoo aron pagligon, okay? Pagligon sa iyang simbahan. Sumusugod mo sa dili, ang magwali, mo ginang pastor. Ang nag-ampo, nagdaguol sa inyong mga kalag, mo ginang pastor. So, asa man ka maminaw ron? Sa gawas, sa mong kagalingon. Kisa may mong badlong yung mga in short, kisa may gi-assign sa Ginoo o man mong coach? Yeah. Pero ang pastor may pinakakutrahan sa tanan. Ang pastor may pinakadiliad sa tanan. Kaya di ganan magpa-train. Magpa-train ganita, bisag lisod. Ngayon ang kanga. Ganyan, balik ko na mga lisod eh. Pero ako ang balikon. Ako balik ko na. Di ka mo suko, di ka mangluod, di ka mo layas, di ka mo whatever, di ka mo supak, bisa ka mga away. Isultin lang sa Biblia, kahimuan tao ng mga bumibato sa inyong mga pastor nga gaan. In short, gaan na pinagi sa pagsugot kay tanan nga gitudlo sa imong mga kaayuhan. Ang tanan gitudlo para man kang malig-on, mahimo kang maayo nga athlete kay everyday musugot kag dili, gitraining ka kung ano sa ang competition, please paminawan ni. Ang competition is kanang mabot ang problema. Kana kagibaw, kabos problema nga kadanas Christian mga nalaya, naluya, mga dagma, makasala. Kay everyday wa man praktisa ang pagkamatarong sa Dios. Dili man himayaon kanunay ang Ginoo, ang kaugalingon may himayaon. Unsay ako, unsay kumadawat, unsay nindot para nako. Unsay nindot para sa Ginoo, unsay amayan para nimo. Wa na ko Lord, ikaw na tanan. Ana na. Amen? So, ang pangutan ni Anis, godly ba na ang imong aim sa life? Ano ko aim? May mo kong milyonarya by 2016. May mo kong tag-iya sa Lotto outlet by 2017. May mo kong drug lord by huwag ako pinakangili na drug lord sa Buxibo 2018. Ang ato mo kong ipangandoy kanunay good, tawangan ng kalibutanon manggod. Nagandoy kasi mong anak. Pangandoy ba na sa Ginoo para sa mong anak? Kanako kani akong anak, may mo ning doktor, may mo siya abogado, niya magtrabaho ni sa gawas, ako ni siya nurse, mao na, para inana nga itong iga, kaya yahay na dyan ko, maglingkod na lang ko, magdawat na lang kong dollars.
Kataphaw ang nga damgo eh. Sino ka bulingon dyan na? Baka magunahon na kumauban ang gusto sa Ginoo para sa imong anak. Iyan po ang imong anak. Lord, usang imong katuyuan, ug damgo, ug gusto kita po sa kong anak, maot in town, Ginoo, may tabo. Ana, ang tatamag-ampo. Pero kung kita ko, di man iganahan mo, pero ako, kaya po na siya giampo, Ginoo, kay kiba ko na kay plano para niya. O ako sa Lord, sa imong plano na ako, hangtod sa akong katiguang buhata, Ginoo, kay imong plano maayo ka sa bisan kinsa. Musalig ka sa Ginoo, dili sa bisan kinsa. Kung isalig ka sa imong mga anak, imong ipa-eskwela, are you sure? Di ko mana na nila, yung malapit ng mga minyo sila, di mo magsiging sinubagay na. Pag sinubagay naman yun natin, naman yung mga in-laws. Niya, ang asawa o labanang mo influensya, baya sa bana o sa asawa sa imong igsoon. Bisagin mo na igsoon. Kung ka na yung igsoon, kulong ko sa putok. Matuminaw na sa asawa, kulong kayo sa, di ba? Sumlis man na eh. Yung, mas minaw mo na siya, mas kailang siya na mo. Nung sa mga tumutungo sa akong bana sa akong yung asawa mo, sunod man siya, di man siya mutuon ako. So makakita dyan ka na mga igsuunan. Huwag garantiya sa kalibutan. Ang klaro ra, Ginoo. Amen? So mga igsuunan, ang ato is, andam baka mo journey, magkuyog gayod sa Ginoo, sa strict nga training niya, o mo focus, diha niya lamang. Kay dagko, kung maayong butang, please listen na din ako. Tanawa lang Biblia, daghan kay promises sa maminaw niya. Na may mga promises ang Ginoo nga, kung buhaton ni mo ni kani. Okay? Nasa siya promises nga, diretso lang yun niya. Nabisag buhaton ni mong dili, imo na. Kung sa may yung promise, luwason ako ang kalibutan. Ingon dahil siya, ba nalay usa. Ngamudoon ako, luwason akong kalibutan. Kaluwasan, libre. Kihatag na, gipanglabay na. Huwag yun, namunit. Nabay namunit? Kwarta na ipanglabay din na gubot at ibok layagan. Kaluwasan, bisag Christian, naningon nanas na kaluwasan, pero ilang ilaway si Kristo kung naa ang mga butang, mag-conflict sa butang na gusto nila. Asa man ta? Kung sa mga klaseng training ang imong gi-training. So kung naglakaw ka pila na nagikatuig niya, ang imong kinabuhi mo gihapon, ang imong batasan mo gihapon, please undang na ka ni ana. Kuyog na ta, mapatrain ta sa Ginoo. Maghiusa ta sa paglakaw sa Ginoo, maghiusa ta sa insakto. Wala mga magisunan kung masuko sa ko. Tungod na kinigugma ko ninyo. Kung badlong gutungod kayo nakakita ko, wa dyan ka magtinuod. Kung nakikita ko masigig badlong masigig kagahi, huwag kang dyan ka. Magtinuod dyan taglakaw. Mas bahay pang libak, mas bahay pang asultihan ko pero sa akong sayo face to face kaysa dilibak ko. Asa man mo anak. Makita mo na nga church, kadagan kayo na. Pero din wala tayo sini lip back, front back ta. Kay sultihan na yung magkita. Mauni mong sayok, kusbana. Asa man ka? Daghan ang nagpakamaningnan na simbahan sa Diyos. Luwas na padulungan. Luoy. So ano mo, pala ako yun is, ano magabuhat ko kung tatawa ng Domingo kung di ta mga usab? Ano magabuhat ko kung di ta buhat, magsilbi-silbi ta din ha kung ato kinabuhi mo na gihapon. Mana ako dako kay kung expectations o mo stricto jud ko labi na sa mga katawhan nga naa sila sa atong bangan. Sama na magwali ka, sama na mag-praise and worship mo, sama na tudlo mo diha sa mga Sunday school, sa mga bata. O bisag galing sa diha nga nangalagad ta sa mga kabataan, magsukad-sukad, etc. Lalo na ito itong kinabuhi. Pero itong natay ipagawas kay igsoon din eh. Naisog day kasi sa mga bata ko, isog man sad ko. Isog man jud ko, labi ng suko ko. Isog jud kay ko. Okay? Pero, may rason na naisog ko. Dili kay way rason din na, nagkita ang matusigan ng batay, kumuto na nimo, ano siya na pwede. Kung yung pero, ayaw. Di mo na nang dulo nito, ayaw.
Sige, jud sa kasaba. Pero mag-usa lang naman, libat-libas mga bata, kaya ito dyan ang bata. Kaya na naka-physical kay kanya, pimi ka na suko, di siya nakapwede niya mag-serve sa mga bata, bisa pag nag-serve ka ng pagkaon ra. Kay bata kay ka na, di lang kumubali ka naman, sigamos mata. Di ba? Usa ma-impact sa bata, anak, na ay ginoo ta din, eh? Na tayo ginoo din, eh? Huwag ang kinaya, sinhagan ka, hay! Kaya ka na ganyan, Munang sa ato, gi-practice na nato. Nga kung pirmita na ka, tina nato silisingkahan, masingka na takang nasuko na din ka. Ngayon mo mong ipasuko, good galabot na dyan ko. Pero dili na ito nga ng everyday kasingka, bisang walay, dili angay masingka. Magsiging pamalikas, bisang dili angay mamalikas. Bisa pag nasuko ka, yun lang pamalikas. Kung naiganahan nato din yung sige ka po, ganatang, balikas lang ta. Gananta sa mga pilar ng mga pamaagi. Nag-hope ko may sunan, we will stop that. Kaya diha sa Ginoo, dunay kaluwasan, dunay kalipay. Mo imagine ta nga ang Ginoo kanunay nagtan-aw nato, kay nagtan-aw gyud siya. Mag-imagine ta nga ang Ginoo tupad nato, dili tupad sud nato kay naa gyud siya. Amen. Amen magsunan. So dapat mga tao ta nga madlukon ta mo buhat og sala nga the moment please listen kanila diha ang imong kasing-kasing nilad gani na ayaw tago lagi ay taguin na ihatag din na sa Ginoo Lord jud mga akong kasing-kasing ibadlong ko ako nalipay galabot lagi ko Lord dapat man ko di maglabot di ba dapat ko di maglabot Lord kay sakto biya jud kadaganan ka na ito mga pabagyapon ta kung badlongon ta masuko ta di anas lagi sa kalas ng mukli kay bitay mo na mula sa ako na yes taas man dyan ang kuwala bitay mo na mo diha pausad da yung ayaw kumkuma kaya dahil kung iwala ang kulitan kumkumo ni mo sa manak sa kangit-ngit imong gi pa-practice ang yawa mong gingon ikaw kong coach pero sa diha gani imo dahil ihatag sa Ginoo imong gihatag sa kahayag imong ipagawas ang Ginoo imong coach sa pa usbak mo Lord dili man ta kausab ta namulagot ta atong utog gani usay ato lang gikip-kip di ba sa talagot pero bisan nga naman nga Lord di ko matanaw ginana o di ko mag-imagine ginana Lord kay nakasa ko sa akong una bisan pag nasuko Lord himua in taon Lord nga sakto gihapon ang akong kasuko naa sa lugar nasa saktong pamaagi imong pamaagi sumagigsunan practice sa palihog again encourage ko sa magalusan na to please kung naglisod ka tayo kinaiya nga galisod jud ka pangita lagi o kasiligan ni mga Christian kasiligan jud nga kanang mutudlo jud nimo o Christian ni siya nga mubadlong jud nimo labi na siya makabantay uy kabantay lagi ko ato imong biya ka nga ko ang badlongon ti ka okay di ba di man isulti mo ko nimo ako nimo nga badlongon ka mo gani kung makakita ka so ko na mangaway na please binadlongay kita kay kung dili ta magpabadlong sa matag usa daun sa mata dinhi daun sa ta diri Christian na to di ta tinoray Christian usik-usik ka sa imong plite sa imong gasolina sa imong kahago matapos kag sayo kay mo ra ka diri wala na hinungdan og way padulungan sigurado ang matanan nimong gibuhat tunay padulungan ug dunay nalipay kinsa Ginoo amen nga Lord kibaw jud ka sa akong kasing-kasing gibuhat jud na nako nga tinud-anay wa ni dili ni plastikay tinud-anay mi Lord. Yeah, please practice yun na ito magsunan again and again. Bisag sa mga kabataan mo, encourage you po. Kaya kamu ganahan mi nga mo, practice na mo, kanang i-mold na mo, ganahan mi nga, kanang kamu na nga, sa inyong mga kabataan, leaders na mo. Di mo kinanong abot sa mong edad, para mong ma-leader. Kamu na unta ang leader kay mas kusgan mo. Pero kadaghanan sa mga batan, gayabaw, gihapon. Yung ako mama mo good, akong papa, si Saint Christian, magyapon.
imo ng responsibilidad. Ay nagtanaw sa mama sa papa niyo. Ikaw na, mupili ka. Maglakaw ba ka sa Ginoo dili? Amen? So challenge rin ako sa mga batanod nga natin. Kasaligan ba mo? Responsable na ba mo? Kung naihatag, yun yung ba yung tinunun, ihatag yung balik sa Ginoo, o labas sa tanan yung kinaiya. Kaya ako lagi, delikado dyan kayo when it comes to attitude. Kaya di dyan ko ganahan nga nag-offer ta sa Ginoo din o false na worship. Simba tayo din, pero itong kinabuhi mo na usap. Di kong tugod niya na. Kikibaw ko na tinuod ko. Huwag ko matinood, kilatan ng tapos kinumamatay. Ako ikagawat na ako, kilatan ko sa Ginoo, banggaan ko, patsyon ko, in Jesus' name. Kikibaw ko, naglakaw ko, kibaw ko na tinuod ko. Kung dili ni akong kusog, dili ni akong determinasyon. Nangayo ako. Pero tabangi ko, kaya di ko kahin mo. Nag-imo ko karon, ikatawag sa di ko kahin mo. Nikaw pa kasi di ko kahin mo. Asa ko nagkupot, asa ko nagsalig. Kinura. So ano din na tumahin mo? Mga turma tamanaga sa Ginoo tanan. Hawa ba sa inyong daganan ninyo, kapuyan na ninyo, dami siya ba yung nana? Kita pa kapuyan o pangayo, kita pa kapuyan magpaubos, kita pa kapuyan o training, kita pa kapuyan o gagana yun sa ato radyo gusto. Iksunan, stop the gusto, stop the self. Crucify the self, siya nagilansang nakadiha sa krus o ba ni Kristo Jesus. Mo nag-iingon diya sa Biblia sa mga sulat ni Pablo. Mo ninyo siya, mo nagdili na ako, nagpuyo ko ni si Kristo na niya kanako. Kung buhay man ko, napangliho ko para kaniya o kaniya lamang. Kung sa man yung giliho ka para sa imo o sa Ginoo? Tapat sa Ginoo, Diyo. Tapat sa Ginoo, Diyo. Wala na ilalim. Kung busy kayo sa atong problema, tanawa ang source sa problema, ikaw. Ikaw man ang naghimong problema sa imong kawalingon. Kaya kadaghanan Diyo ang problema, kita man ang naghimo. Di man ang Ginoo. Pero kung kibaw na kay kamudas mong kawalingon kay pamaagi na sa Ginoo, nagay problema magikan sa gawas nga lawon Diyo ko mga nga mag-away niyo O ba Diyo ko magkanagabuhat ani para masuko siya, di ba? Yang musuko na Diyo ang tao, maghimo siya batiin mo na yung kompetisyon, nga ako sa training, nga ako sa lumba ron. Okay, okay, Diyos ka Lord, sige. So, sa to kong skills Lord, kinanglan ako Lord, mugawas na dahil imong skills kiba kang matubang sa problema. Kay imong pagkatao, train man o maayo. One last example. Kita mo ng mga weightless press, di ba? Amen? Yan ba na, dagko na kailang dagko na kailang diri, tapos sa tumpaa. Kung di ka praktisado, anak, sige ka practice, kung anong kapusgan. Kung ikaw, wag ka nagpractice, hindi ka mapusgan. Sige na nagkagamay nga dumbbell, makunin mo may di ka kadaw, magana ka. Amen? Pero kung praktisado ka, sayon, dali, maurasan na din sa Ginoo. Pagets na may sunan. Now, are you willing na mo undergo sa stricto nga training sa Diyos? Yes. Oh yes, istorya na ita. Ang di mo istorya, di ganahan ng training. Ang di ganahan mo sulti, mo sumbong sa ilang ibati, di ganahan training. Laro? Laro? Sige, laro kayo niya mo, wala ka, laro. Muna kita, yes. It's really yes. Ang imong time, dili na imong time. Ang imong tanan, nimo, apil mong busa, dili na imo sa Ginoo na. Tanan nga musod si mong kasing-kasing, bantayin yun na kung pang Diyos ba ni, kalipay, kalinaw man na. Kung dili sa Diyos, sayawa na. Mas may bato nimo. Ha? Palapad yun ang galagot niya. Pagkawa na pa yun ang dibati niya, ang bati, palapda pa yun, ang dinuti pa yun. Kaya mato ka dito nga, lagot ako ni Kuan, rin ni Pag Jesus. Dito ako na, bato pa yun, manumpay niya pa yun, kanyas, kagahana dyan kung pareha mo. Ana. Kaya napatrain kita siya yawanan. Pag mahilong na kami mo ka, Lord, Kuan galagot ko. Lord, niubos ko. Yung tantangan niya, hindi pwede, anong inani magyapong ko.
Yan na, huwag kang, yan, pagkapilang adlaw bang, abot na po, di-training ka, hangtod, matangtang na, ang imong initial na skill na response. Amen? Amen? So, I hope and pray, Magsunan, we will do this for the glory and the honor of God. Kaya ngayon, ang Diyos, siya nagpakamatay, siya nagbayad, siya nagpuntos, siya naging sa kanan, bisan sa atong paglakaw, naglihog gihapon siya, nalingkamot gihapon siya, para nato. Wa siya gibuhat nga dili para nato. Nagbuhat siya para nimo, imagine mo, para nimo. Kinsa man siya ang atong isalikway kag iya sa tanan. Kinsa man siya atong isalikway nga siya man ang Dios. Kinsa man atong isalikway nga atong kinabuhi naman niya. Unaw-na pagbalik-balik. Kung kinsa ang imong ituboy sa imong kasing-kasing, imong kagalingon o imong pagbati o ang Ginoo ang pagbati sa Dios. Amen? Let's pray, Father. I just commit, Lord, your people, Father, including myself. Lord, panambuan kami, patubuan kami, pauswagan kami, huwag mi mas maayo mi nga Kristohano nini 2015 na mo. Sunod mi sa imong training, Lord. Bisag usa ka istrikto, bisag usa ka kalisod ang pamaagi Ginoo, imo masaming tabangan, Lord. Naman jud ka nga mo hatag na mo sa gahom, mo hatag na mo sa kusog, Lord, mo pasabot na mo nga lisod, pero imo may gisakwat kung di na dyan may kahimo gani. You are that good, Lord. You are so loving, so generous to us, so compassionate to us, Lord. Manuluyon kay ka, Lord, kanunay dyan ka muagak. Asa man may makakita na muagak na mo pirmi, Lord. Nga bisa pagdunay mga kaigsunan nga anda muagak na mo, di mas na parahanin mo nga sa usa na mo pagtawag na adayin ka o Ginoo. Mo travel pa man sila, mo pliti pa sila, munsa pa sila, Ginoo, diha kanimo, O Lord, wala imposible diha kanimo, O Lord, na ang tanang gahom wala'y makapildi ni mo, Amahan. Tapangin ni imong gamay nga panon, Lord, utubo mi. Sa among kalipay o sa paghimaya sa imong ngalan, magkakita na lang Lord, daghan, wapa may nagsabiyag sa imong pulong na rin, mga daghan nagsunod. Naridaghang mukuyog o Ginoo maminaw kanimo. Naridaghan Lord mo mususi kung sa imong gibuhat kay naintriga sila o Ginoo, Lord. Please do a miracle. Change us, Lord, change us. Tangtanga mong kabati, tangtanga mong mga sala, tangtanga mong paghigugma sa mong kagalingon. Puli sa paghigugma diya sa mga anak nga si Jesus lamang. Kaya siya o Lord, agyanan, balikan ni Mama. And Father, mapagahimi kami, O Lord. Do what is necessary, Father. Buhat ang tanan. Aron lang yun kami maluwas diha kanino. Amahan ang ibalik kayo mo tanan duwag himaya na mahal. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Let's sing.